pangga ako na nilang niya. Ay, Ay. naunsa man kang pangga. Di maglapalapit sa ko kay balas kay ko. Dali lang. Makuha lang ako sang tawil pangga. Ako na. Grabe, Ako imong na. singot pangga. Di, ako na. Nanimaho na magkagwan pangga. Di ako na pangga. Nanimaho na kagbatong. Ay, nalay kay Unsa naman ka? Mahog batong kaysa manimaho og ahos. Ay, amot sa imo pangga. Dali, okay ra ko. Hindi ko pa kuyati. Kamusta? Asa Hindi ko man kuyati ba? kagikan? Nag-workout ko. Ay, maayo Nag-workout kaya. ko kay... Bala mo naman, kailangan ta maging healthy Tama. sa mga panahon. Tama ginapangga kaya sa imo nga pag-apply nga dahan dapat nga fit ikaw. Tama, gina. Di ba? Kapit na ba may mag-training sa... Gusto ko ganit sa imo pangga nga na kay mga kuan kanang imong mga biceps o kuan o kanang Kaya kung abs, 8 tanawa. packs nga mga Oo. abs. Matabog gini, sunod kay kabalo ka. Sana all pangga. Sabay na ako si kumpare, Jed. Oo. Kami, dua. Kinsa? Si kumpare na ko, Jed. Ay! Kami Ba't dua. mo si ganun? Mga apply man si Parijet? Dili lang ito yung applyan. Ay. Applyan ni Army. Ay, sige nga. Maayo ganito pangga kaya... Grabe no. Oh, Kita po ako- na ko to yung post pa katong yung mga abs, Oh, yung yung mga abs. biceps. O, di ba? Ayan. Gusto po na ako na pangga ba? May ngato ko. Yes, pangga. Sige, wala problema Oo, na. mas maayo pa na pangga. Kaya nga na kaya para healthy. Tama, gina, Kaga pangga. fit kayo pangga, di ba? Tama, ginapangga. Ay, May tao. Ayo. Uy, Ayo. uy, Madonna! Oy, madam. Madonna, ikaw na! Oy, ako ni madam, oy. Ay, nigwapa na Uy. ko kisamot pa. Ay, si Pameli. Dalan. Si Dudong. Oo. Ay, tama ako yung pangitaan ni Dalan. Sa di mo Oy. ga? Nasi, Sulod dito. nasi Sir Jose Tira. Ay, Ari, bago lang ganin ni abot kaya nag-workout sila kaga nag-preparar. Alam mo na. Nag-workout. Sana all nag-workout. Alam mo naman na mega nga papasok na ito sa pagkakuhan. Air Force. Hoy, for the Air Force. Yes, Hala, oy. Ay, Marie. Sana all lagi. Istoryanay na mo. Ay, yun, kuha lang, dasig lang ni Mads. Sige, Mads. Ipahambal ako, Mads, nga, gipakatawag na siya ni Chairman. Ano Oy. ipatawag mo sa ni Chairman? Ipatawag na siya ni Chairman Mads kay magsugod na daw itong atong mga helikopteran, itong mga Ay. decoration. Tanan nga mga pwede moon para sa ato ang... Dali lang, Mads. Ba't pa siya ganun ipatawag sa ni Chairman para sa mga decoration? Anong siya man? Ay, siya may nakabalo, Mads. Na mag-decorate. Naman na. Mads! Kabalo ba ka nga nag-training ani siya, Mads? Hindi pala, Mads, kabalo man kaingahan na? Gang, okay lang na, Gang. Pangga. Okay lang, Gang. Okay lang. Pangga. Part na sa experience man, ha? Hindi pala pangga nga. Talent na, Gang. Busy man ka? Dili, hindi ko busy. Sige na, pangalan na niya, si Kwan? Si Madonna. Doon na do, uy, grabe. Lipat na ka sa kuab, nalipat ka na sa atong mga kaagi. Kamu giduwa pa. Kabalo Sige, na ko na sige. sa inyong mga kaagi kayo siyempre halinsang bata, uban mo. Sige, Mads! Ay, sige, Mads, salamat kay... Sige, Mads. Ay, ang Jose. Wala tong ka ni chairman. Oo. Sige, ako ni bala. Sige, Mads, salamat. Mads, salamat kay Mads, ha? Wala ba Pangga. nagduda sa imong bana, Mads? Ano magduda mo ko sa... Di ba, magduda sa iyang kakayanan ba as sa Ay, kuan, bana? Mads. Wala ko dapat ikaduda sa akong bana, Mads. Kay, alam ko na kung ano itong bana ko, Mads. Ay, sige, Mads. Wala ka na ko, Mads. Oy. Sige. Sige, Mads. Pangga. Anong dili na lang ni mo ihatag na sa ilaw, ha? Pangga, kabalo naman ka, di ba? Ako may gisaligan rin sa itong purok. Oh. Pangga, ang pagmutahanan ako din, ha? Ikaw ganyan ginasaligan, pero dagan baya mo? Di ba? Dagami pero
kabalo ka, skills na maguna ako na since high school ko. Kag, Wala man ako. kag isa pa pangga. Tapos naman ka sa imong pagka-ski chairman, di ba? Ay, kabalo, ang pagserbisyo, wala mo na i-boundary na. Oh, matapos ka man o ano, kung gusto mo magserbisyo, serbisyo. Sige na, bangga kayo, prepara na maligo sa Pangga, okay. ah. Dali na, Mag-decorate namin dito. Pangga. Pangga. Mas kung pwede nga. Pangga, magadali ko, Bago pangga. ka, pangga ba? Magadali ko, pangga. Bago ka pala magaling mo pangga, unya ba? Dadala na. Ah, I-reserve na lang na, i-reserve na. sige, sige, I-reserve. ah, Oo. sige, ah. Eh. Oh, di ba? Kita ninyo, di ba? Wow, bongga Oy, bells kabongga lagi tayo. na. Wow, Ganahan ni, bayot. ganahan. Oh, kanami sa imo decorator, ha? Hala. Bayot Hala, lagi. uy. Uy, ganahan Hala lagi. kanami. Ang mga flowers. Asa ba? maka ani nagwa ka ng idea nimo ka ng mga balls mans? Ako, alangan, siyempre makita naman mo na, ano sa YouTube na tayo. Ay grabe sa imo ha Uy, ba. ganahan lagi ko ng mga Oo. decoration ni mo ka ng Grabe, mga no? mga kuan. Oh, Hoy. tanawa lagi. Hoy pare. Uy, Mads. Magunsa na lang mi kung madayon ka sa imong pagka Air Force. Ako, plano gina ako ng magsulod kong Air Force. Kay, siyempre, gusto ko to paron akong mga pangarap. Grabe kayo. Oo. Pero unsa man na nimong pagka Air Force nimo dito Mads kung tanawa nana kay talent. Naman may mga abilidad nga na Mads pero layo jud ka kaayo ba? Tama gina, Dili ka na mo Mads. ma-reach. Tama gina, Mads. Oo. Grabe mong mga skills. Oh, yes. Ay, oo. ano na si si Pa- Kapitan. Paano na lang kasi napads ko nga wala nakadiri magunsa na lang mi oy. Lagi turn. Ay kap, Kap, mayong adto ka. may uto kap. Oh kap, wala may merienda na kap. Ay, nana, nagka-prepara na tano, pero Sa man ni pa kap nami, oy. nami, malagi na itong dekorasyon lagi. Ay, Sino man nagtira? ay siyempre pa kap, wala na ilain ang aton Oh, nga. wala na ilain, Kap. Ang Nga aton- dugay ng SK chairman pero hangtod karon ka padayon sa iyang serbisyo publiko sa aton. Walay liwan, Kap, kundi si Jose. Yes, Kap. Si Jose. Jose Matalo. Oo. Hoy, may talent pa di. Jose, dali. Hoy, Hoy, Kap, Jose. tawag ka. Oo. Hindi mo kami kalimutan, ha? Kap, mayong Kap, okay lang ba? Okay lang ba ang decoration, Kap? O, yun sa'yo, okay. Perting Perting okay, Hagit. ha? Di ba, Kap? Tama kita. Jose, nakita na ko ang imong talento sa pag-decorate, no? Kanang mga forma ng mga, grabe kayong kuwan ba? Grabing mga balls, Kap, o, ha? Di ba, Kap? Oo. Tapos, basta yung mga decorate nga forma og notes, Kap. O, tingnan mo, Kap. O. Bitaw, no? Oh, nami, May unsay tawagan ni Kap? G-sharp. Oo. G-sharp. Oh, Okay, Oh. do, re, mi. Oh, yes. Oh, di ba ka? Grabe ang talent ka po ay. Use, hindi nagikamanit susi ba? Mayo guro ni Jose nga every time nga nay palaguhaon diri sa ato ang purok o sa atong barangay, ikaw lang atong himuon nga organizer. Uy, ala, subi, Jose, oy. Grabe nagikaw, Jose ba? Sa una bala, Jose? Katong gagmay ta, naga-Jackson pa sa pero karon hindi ka na ma-reach ba? Grabe gani. Di ba, besh, no? Tinuod yun na. Ayaw na lang pag-airport sa... oy. Dili. Kailangan ako na matupad ang akong Pakwartahan ba yan ang Papa Jose? Anong buot man palang mag-reverse ni si Jose? Oo ka, nag-apply sa pagka-Air Force Cup, uy. So, paano na lang ni Kap? Mga subo dyan ni Kap kay kung madula sa diri sa amo Kap. Mingaw na atong purok. Paningkamutan na to ni nga dili ni madula si Jose diri sa tong Correct yun, purok. Kap. Correct, Kap. Pangitaan na to maayong trabaho ni si Yes, Kap. Jose diri sa tong purok. Ha? Okay ra ba, Jose? maubakap. Kung gusto ni mo, Jose, himuon ta ka. Himuon ta kag leader sa Oh. tanan nga
mga mga kuan na to diri, events na to diri sa to ang O, di ba, barangay. Jose? Mag-isip-isip ka na, Jose. Oo. Kap. Oh, tinod na Jose, punduhan ta ka. Aron matukod ang tanang gusto nimong itukod sa atong barangay o sa ating mong purok. Sige kap. Mungga kayo ka, Jose, ba? Pakisgit sa imong kukobe. Mungga. Wala pa man kakaabot akong pangga. Ano ang balmagan? Ay, ara ka na dagali ko. Rika diri sa... So, paano ni karon gang kay kabuntago naman kanina buwan. Natapos na inyong event? Mas na ba? Grabe naman kaga. Uy, nakita na kong Tanaw niyo, mga na-decorate na o, tanawa. Oh. kita na kong mga post ni mo gaba. Dili na ko ka ma-reach gaba. Tapos napagi Pang promise international lagi na ga. si Kapitan ba? Ang sa'y propose ni Cap sa imo ha. Ba niya nga, imuon ako niyang organizer tanang mga event diri sa barangay sa Purok. Ba't pa si ganun ga nga? Ganahan si Kapitan sa imo ha? Giganahan siguro sa mga ito mga decoration ako nahimo, ito mga balloons. Pero, ga, dili man na pwede nga dirara ka sa barangay. Di ba, pangarap na to ang duwa, kag pangarap ni mo nga makatungtong na ka sa Air Force. Kagkaroon ga, Air Force gani akong plano. nakatungtong naman ka sa airport. Airport pa lang, pero gusto po na ako ga nga makabot na tong atong mga handong nga makasulod na ka sa Air Force pa. Kaya kung tira ka sa balangkay, pira naman imo nga tira. Basta, Baka extra ka tuod, pero manong, natalupag na ako ga pa nga mo rang nag-improve ka sa imong mga talent ni mo nga anak. kabalo nga gang. Di ba, Na ako'y booking tulo. di ba, bago naging kita ga, wala man kay hilig nga yun, ha? Natigala lang ko ga nga, maka-influensya po di ay? Ano mo mga botang balon niya? Maka-influensya ba nga, para sa nang imong mga talent? Oh, Sa una, uban-uban naman kasi imong mga barkadang mga, kuhan, mga LGBT, pero, mas grabe pa ko kagabilidad di ay sa ilaga. gang, talent pa na nako. Talent pa Ay. na. Wala na problema na kay talent pa na nako. Pero promise ako sa imo tanan nga mga tanan nga mga gusto na tong mga plano. Tupadon yun na to na gang. Ay, Ano, tulog ka taga? ga. Tulugan rin mo ni Owa? Naigrasya. Alam nga, tulugan na ni mo ni ga nga. Dali. Nagtulog na bala ko ganihang udtuga. Aron nga, pagabot ni mo, kondisyon ko. Inuman na ning imong kuhan Owa? Palit ko kuhan, Dry Max Coffee. Oh, sige. Kay bala, matulog ka diha, o ang imong duwa ka tiil untay. Ang importante, ang imong isa ka tiil. Nagkatukod hapon ka. Oh, gani. Diyon sa may. Urot na. Dali na. Oh, dali matulog na ta. Ga? Ayaw lagi pagtulog ba? Nagtulugan man mo ko. Tulog Ga. na kapoy na kayo ko. Ay ga ba? Ga ba? Tulugan naman mo ni? Atag na ko ni sa iroon niya. Sige. Dali na ba? Ali ba? Di lagi ko. Sabak na ba? Di lagi ko. Sabak na. Di ko gani. Ayaw mo ko. Matulog ako. Kagaoy! Matulog ako. Ay! Hindi Unsa naman di? Ay! Ang anyo na lang ni Peram ni. ko. Sige, tulog na. Pagtulog diha kung matulog ka. Tulog.
Congratulations! Oy, congratulations sa imo. Oy, Jose. Oy, grabe, Jose. Grabe oy. gid ka ayo ba ganahan Oh, gyud grabe mi. jud ka. Oy, Dili na to grabe. ni makabuot og 100% kaning output sa atong event kung dili Bitaw, pinaagi sa tama gyud na Jose. Oh, Oy, Jose. grabe ah. Tingog ba? Tingog Tingog ba ba? tingog Jose? Ayaw lagi sa gumuom diha, Jose. Jose. Tama no. Salamat, Salamat kayo kayo, nimo, salamat no? kayo, pero Grabe ka, Jose ba pag ulan og talent. Salud jud nimo. pero mga gang. Sana ako. Naay event ito sa Picas Barrio pa. Gani Kuwao pero na to. ako na to. Pero mga gang, gusto ko lang ipaabot kaninyo nga ato ala ni taguon na nato niya. Uy, Unsay buot pasabot nimo? Anong buot mo ang balon sina? Ha? Mga gang, ang tinuod mga gang. Unsa ba? Gang, ato ala nin duha. Mga Ato agan niya. langga. Ha? Wala si oy. Kabalo ba mga? Dugay ko na ning gitago-tago sa akong asawa. Buot mo sila noon. Nakikitago sa imong asawa? Nakoy gitago sa akong asawa nga. Ba't siya nga noon? Hasta subong nga di ka. Anong kinatago mo? Mga gang. Mga gang di tatalo. Hoy! Mong gabi? Sobi! Tsaka? Tsaka sa imo, si oy. Palihog lang. Palihog lang. Anong buot mo sing ganon? Ato-ato lang niya. Ato-ato lang ni. Buot mo sing ganon? Isa kita? Pariha lang kita, pariha. Buot mo sing ganon, siya. Isa lang kadugo ang nagapanalay sa ato. Tinuod ka. Ay, ang buot si mo, si oy. Tinuod ka na. Hindi na kami matingala. Tinuod ka na. Use! Hoy! Unsa na ba ka? Hindi na kami matingala, oy. Bugay na ba yan mo na point? Dali lang. Naamo di akong asawa sa kong likod. Gang? Gaina ka ba dira? Use! Nabatian mo tanan? Matuod yung balatan na ng mga nabatihan ko. Kung matuod bang gito ang mga nabatihan ko. Hindi ako kapatid. Hindi ako kapatid. Gang! Dali nga. Oy! Nidagas. Dali na. Uy, ala. Excuse Nidagan me. siya? Excuse me, sir. Ala? Gang! Dali na. Hindi ako pag-istorya. Dali lang. Ibabati mo ako sa imong nga pagigugma nga isa man lang gani ka pangunaw ko. Inuuna mo. Nabatian mo ang tanan. Hindi ko lang nabati ay. Madugay na ako nagaduda sa imo. Madugay na ako nagaduda sa imo. Pero subong napamatundaan ko na. Napamatundaan ko na. Napanawaan ko na tanan kung ano ang matuod. Pero gang, dugay ko na tanan ni Ambal kanimo, pero Paano ang mga ambisyon naton nga magsulod ka sa Air Force? Pwede pa man na siguro. Pwede ka pa man siguro kasulod. Para kung may mga okasyon dito, ikaw ang ma-decorate. gang, Pero paano? Paano kasi hindi ko matake? pero gang, Ano na lang ang isipon sa mga tao? Ano na lang ang isipon sa mga tao nga
nga ang bana ko isa ka bayot. Alam mo na yung bayot din ng Philippines. Pero gang, maningkamot ko, gang. Maningkamot ko. Gang, pero maningkamot ko, gang. Maningkamot ko. Ayaw na pagpaningkamot nga mabalik sa dati ba? Ayaw na pagpaningkamot. Ano mo tambalon? Ano mo tambalon? Makahuluya. Makahuluya. Unta to na naton ini. Gang, Unta to na naton ini. gang, dili, gang. Unta to. Dili. Dili.